isyu nato karon usa ka kabaw. Ang tatay nagtugway og kabaw sa yupa sa kabuntagon. Iya kining gitugway didto sa luyo sa ilang balay kay para sayon lang hipuson pag-abot sa hapon. Og sa dihang miabot ang kahaponon, gitawag niya ang iyang anak nga si Undo. Undo, dali diri. Mitubag si Undo. Ngano niya ay tay? Miingon ang tatay, Undo, paimna ng kabaw sa luyo sa atong balay, kay giuhaw na kana, gikan kanihang buntag. Thank you, farmer. Og misunod sa sugo si Undo. Og iyang gipainom ang kabaw sa luyo sa ilang balay. Apan kalit lang nisinggit si Undo sa iyang tatay. Tay, di man mainom ang atong kabaw. Singgit ang tatay. Asa day nimo gipainom? Miingon si Undo. Sa baso, tay. What are you doing? Miingon ang tatay. Ko, butangig straw. Mga pamalando. Mistakes are not really mistake. Welcome them as part of learning process.